Hello guys, for today's video kanina diri nga giana na guys. Dire jud ko nagagiagi so panahon pa sa akong time nga prag 1995, 1996 dire jud ko moagi guys mag-eskwela padulong sa Mulaw. Kani nga giana na guys. Mao jud ni among ginalakaw mabuntag ug hapon. Mag-eskwela kani siya guys. So karon dahil guys sa sulod sa kadugay ng panahon nga ang giagian karong panahon na anak gid nabalik ko rin Layo kayo guys. layo man jud guys. Oh kana punta sa demi sa kakauban guys guys para guys. So ako laning gi-flex guys kay pra taw-taw da jud mi diri guys wala nakaagi. Ay ako di ay taw-taw sa wala nakabalik diri ring kapita. Since 1996, 1997, 1998. o karon pa ko kabalik ko agi diri guys. Sa una guys, rough road pa ni sila diri napita guys, pero karon no nindot na kay agyanan guys. Mga sosyal na sa mga tao diri guys, di na maglakaw. Magsakay na sa motor. So, diri lang ko kutob guys, may hapon. I love you guys. Love you guys.